Puno sa kalipay ang magtiayong kanoy nga nahatagan sa Brigada Action Center o kasulbaran ang ilang problema. Kung kahinumduman, niadtong Pebrero 13, 2025, midangob sa Brigada Action Center ang magtiayong kanoy aron magpatabang nga mauli ang ilang papilis sa motor o auto. Niadtong higayuna, anaa pa sa posisyon sa usa ka babaeng kanhi kawani sa Kapitolyo nga kaila sa magtiayon. Gumikan kay wala na makontak o wala maproseso ngadto sa LTO. Ang papilis og igo na lang sila nga gisaad sa aran, hinungdan nga midangop sila sa Brigada Action Center. Ang Brigada Action Center team mao'y misubay nini og nahatagan og pagtagad ang magtiayong kanoy nga ni resulta na balik sa magtiayon ang rehistro sa motor og sakyanan. Subay nini, walay kabutangan nga pasalamat ang magtiayon. Daghang salamat sa Brigada, Attorney Jurel Patinio, Unicap Dines, Sir Alan, Sir Arnel. Huwag na gyud namo ang papilis sa auto sa motor. Salamat kayo sa Brigada. Gani, miawhag pa ngadto sa publiko nga susama kanila nga dunay problema, mudangop lang sa Brigada Action Center. Kamong na ang mga problema, dangop lang mo sa Brigada kung may mga problema mo, dangop mo diri, matagaan yung pagtagad o masolbad lagi ang mga problema. Ang salamat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.